Ayo. Ayo. Asa man mga tao din diha? Sure jud kaya nga pakanon ta sa imong barkada nga libre? Ilas lang diha taon. Murag wa man gyud tao gud. Daala gud eh. Ayo. Ayo. Uy, pre! Ali, sulod. Chika. Ali mo, sulod mo. Ali. Oh, sidik ko eh. Sunod mo. May gani, pre, kinakataon mo din sa mga balay, pre. Ali mo. Ay, sorry. Kaunan ako na misa. Wala sa palingkod sa mga lingkod. Wala, magkukuhan sa pangandam gitu rin, pre ba? Lingkod sa mga kay kuhaan mo sa kong pagkaon ng giandam. Ay salamat makauna jud ta. Ay, saan ba niya? Maulat na. Naana pong bisita, oh. Makakaon na po sila sa pagkaon ni Kuya ba? No! Rana! Ano po, Miss Specialty? Rice cooker? Ya, this layo pa mo dantuan. Ano namang paunon? Dili na siya kanon lang, specialty na sa kong busing. Na, lami kay na. Mao ni akong specialty. Tara! Ano mo? Muna akong specialty, ikaw na mo. Duda lagi kuya, may pagmulit ta. Tulawad ka ako mo. Ha? Kauno ni mo na. Mura mong kag wala ka kaon naglugaw sa balay. Isip dito ba? Dili koy. Oh, Tanawa na tukan na. Naginulit manggug ka. naihina oy. Sige, pag inulit pa. Pre, pre! Pre, naunsa mo ka, pre? Naunsa man ka? Ha? Ha? Ang kani? Okay man ni, pre! Ilawi pre, basig namali ra mo nagpagtimpla. Kanin na, dali pagkaluto na ako! Doon, ilong na to, be! Hindi be. Boss, kung sabi tayo pagluto, boss, pwede mga sluma. Alam niya, doon pagluto na ako, pila ka sugar akong gimutang, ana! When sugar akong gimutang, isa ka kilo! With sugar isa ka kilo. Kasi nimong gibutan na to. Naglalis pang duha. Gusto pa. Yang suka na butang dia mang para. No!